pagtumaimong mahal nga kasuguan. Pagbasa gikan Santo sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaw ikaw, O Ginoo. Misulod si Jesus Jerusalem, unya miadto siya sa templo bitan-aw sa mga butang niini. Apan kay hapon naman miadto sa Betania, kiduyugan na sa 12 ka mga tinunan. Sa sunod nga adlaw, samtang namalik sila gikan sa Betania, gigutom si Jesus. Nakita niya sa layo ang usa ka kahoy gira na nahon pagayo. Iduol siya sa kahoy aron pagsusi kung may bunga ba kini. Apan sa pag-abot niya, mga dahon lamang ang iyang hikaplagan, kay dili pa man ting bunga. Miingon si Jesus sa kahoy higera, sukad karon wala nay makakaon sa ibong bunga. Ug nakadungog niini ang iyang mga tinunan. Sa pag-abot nila sa Jerusalem, pisulod si Jesus sa templo ug giabog ang tanan, namalit ug namaligya didto. Gitikwang niya ang mga lamisa sa mga maniningil ug salapi, mangingilis ug salapi, ug ang mga lingkuranan sa mga namaligyag sa lampati. Utugot nga adunay magdala bisag unsa latas sa tukaran sa templo. Unya gitudloan niya ang mga tao nagingon ng Dios diha sa kasulatan. Paganganlan ang akong balay ug balay sa pagampo alang sa tanang mga tao. Apan gihimo ninyo kini nga taguanan sa mga tulisan. Nakabalita nini kadagkuan sa mga pare ug ang mga magtutudlo sa balaod. Busa misulod sila sa pagpangita pinaagi sa pagpatay kang Hesus. Nahadlok sila kaniya kay dadadiman sa iyang mga pagtulunan ang tibuok panon sa mga tao. Sa pagkasawmsom na si Hesus ug ang iyang mga tilunan mibiya sa syudad. Sayo sa pagkabuntag, samtang naglakaw sila sa dalan, nakita nilang kahoy higera. Kini laya na gikan sa kidatumian ngadto sa mga gamot. Ug nahinumdom si Pedro sa pagtunglon Hesus sa mga kahoy higera. Ug siya mingon kaniya, magtutudlo, tanawara, namatay ang kahoy higera nga imong gitunglo. Mingon si Jesus kanila, timan ni gini, kung kamo may pagtuo sa Dios, makasuko kamo nining bungtura. Maalsa ka ug layak ngadto sa dagat. Kung kamo walay pagduha-duha, sulod sa iyang kasing-kasing kudili, nagtuo nga mahimo ang inyong gisulti. Mahimo gayud kini. Tungod dinhi nag-ingon ako kaninyo, nga kung kamo magampo ug mangayo kunsa usa ka butang, tuohin ninyo nga madawat ninyo kini ug mainyo gayud kini. Hinigtindog ninyo aron sa pagampo kung aduna kamoy kayugot, batok kang bisan kinsa, pasayloa o nasiya, aron ang inyong amahan nga tuwa sa langit mo pasaylo kaninyo. Ngayon ang Ebanghelyo sa Ginoo.